Mga igsoon, maayong adlaw kanatong tanan, ang atong ebanghelyo ron regarding aning duha, napulog duha ka apostoles ug ang iyang mga tahas. Duha ka punto dinhi. Ang napulog duha ka mga apostoles ug ang ilahang tahas, ang pagpili ni Kristo ug ang tahas ani, ang sentro, pagpili ug pagtahas. Ang ilang mga buluhaton. Now, diri sa Biblia, bugat ang kuhatong tan-awon, dili basta-basta mahimo lang sa ordinaryong tao ang tahas. Ingon si Kristo, maka gitagaan gud sila gahom paghingilin sa mga daotang espiritu, pag-ayos na ng mga sakit o mga balatian, di ba? Di na basta-basta nga mahimo lang sa ordinaryong tao, katagay gahom sa Ginoo na, di ba? Unya ang tahas padalas Ginoo aron nga isangyaw sa tanang dapit nga maghari ang Dios. Di man gyud nato malikayan, no? Nga sa atong pagpuyo aning kalibutan na isip pinili sa Dios. Nagyod ang mga pagsulay. Nagyod ang mga gitawag natong pangpanghulgas kinabuhi diha sa atong pagpangalagad. Bisan ako mismo sinati ko na mga pagpanghulga, na mga pagsaway, na mga batikos sa mga lain-lain nga mga labi na gitong dili mo tuo. Pero sa kanunay sa gihapon nagmainampuon ta. Kay ang Dios nga nagpili nato nahimuot sa atong gibuhat kung kita nagsalig o nagtuman sa iyahang tawag. Vocation kani mga apostoles, mga pari man no, sa atong Ginoo. So kita usab nakaambit usab sa pagkapari diha sa atong Ginoo. Mao na nga isip mga laiko, isip nga mga binunyagan sa Katoliko natay tahas nga musangyo sa maayong balita kay isa ta nga napili pod sa Ginoo. Diha pinaagis pagpasakop nato sa iyang simbahan og nakadawat og bunyag. Una nga sa atong tahas, di lalim, makadawat ta og mga kasakit, makadawat og mga pagsuway. Pero kining tanan basta ato nang maantos. Ang balos anas Ginoo langit. Ang balos sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Pagpanghingilin og yawa, pag-ayog mga masakiton. Yes, of course. Ato nang mga katungdanan nasa simbahan. Muna nga kita isip mga Katoliko, atong tabangan ang atong mga kaigsuonan nga nagsakit. Atong tabangan ang atong mga kaigsuonan nga naa sa kawadon. Para nga masir po nato ang unsay gipaambit, unsay nagatunan nato gikan sa Ginoo, masir nato sa ilaha. Muni nga mag-inambitay, magtinabangay, mag-inampuay. Daghang salamat. God bless. Hinaot nga ang Dios maghatag ka nato og dugang panalangin ug panalanginan gyud tas Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.